Job 26. Unya mitubag si Job, dako kag natabang kanako, ako nga kabus ug walay mahimo. Maayo kaayo ang imong tambag, o gipaambit nimo niining buang-buang ang imong kaalam. Apan kinsa may nagpaluyo kanimo sa imong gisulti, o kinsa may nagdasig kanimo sa pagsulti sa ingon? Ang mga kalag sa mapatay ni kulog, ang mga nagpuyo sa tubig ubos sa yuta nangalisang pag-ayo. Ang Siol dayag sa mga mata sa Dios, walay makasalipod sa Abadon, gikan sa iyang pananaw. Gihikyad sa Dios ang amihanang langit o gibitay niya ang kalibutan sa kawanangan. Gipuno niya sa tubig ang mga panganod o gipugan niya kini aron dili mo mabusbos sa kabug-at. Gisalipdan niya sa panganod ang bulan. Gilain niya ang kahayag gikan sa kangitngit pinaagi sa pagbutang og lingin nga badlis sa kadagatan. Kung iya nang tayugon ang mga haligi nga nagsagang sa langit, mangurog sila sa kalisang. Pinaagi sa iyang gahom, gibuntog niya ang dagat, o pinaagi sa iyang kaalam, gilaglag niya ang higanting mananap nga si Rahab. Ang iyang gininhawa maoy nakatinaw sa langit, ug ang iyang kamot maoy nakapatay sa higanting mananap nga muikyas unta. Apan kini tipik lamang sa iyang gahom, nga hinagawhaw lamang ang atong nabati bahin kaniya. Kinsa may nasayod, kun unsa gayud kagamhanan ang Dios?